So, practice lang o kanong sa karon nga video. 3, 2, 1 and sa karon na video, wow! Atong istoryahan kanang unsa na natong kuha og vocalist sa banda. What the fuck? Siyempre, lagi na audition. Utok ba? Real talk. Ya, kita na din mo vokalista. Inyo din siya yung interview. Inyo din na siya na, sige makukanta ba eh. Video kicking ko sa mong lugar. Ay, naunsa. Utok ba? So, ato din mo video kihan para makadungog mo siyang tingog. Ya, uban imong bandmates. Siyempre, tayo na i-checks para lamig kay ikanta. Pag video kay ay gwapo kay tingog. Lindot dyan. Makabugtog panty. oh my god! Wow! Ang mukha ba rin tag-vokalista na bati og tingog? Utok ba? Ya, practice na din mo bay. Ay gwapo kay pagkatukar. Limpyo kayo. Wag original. Apil din mo Battle of the Bands. Limpyo gud kay pagkatukar. Battle yun. Utok ba? Ya, saka din sa stage. Siyempre, taas kay confidence, kay limpyo ko kay manukar. Ya, daghan kay tao, kay Battle of the Bands, sugod na. Wow! At sugod na rin sa tukar, ang gitukar, umuwi ka na baby sa Orange and Lemons. Wait a minute! Kuha kayo pagsulod sa verse, murag original. Ya, pag abot sa chorus, atong sa umuwi ka na baby na part ba? Wait a minute! Never brato, pabitaw. What the fuck? Impas na stage fright ang buang. Ug nakabantay mo, lahi ra ni na video pagkabuhat kay siyang Siki Cinematography ang nagbuhat ani. Utok ba? Sige, go. Isa sa mga banggita na Isa sa mga banggita na Cinematography. Ganun na. Isa sa mga banggitan na cinematography. Buisit. Gigaw. Isa sa mga banggitan na cinematography. Isa sa mga banggitan na cinematography dinhi sa Cagayan de Oro City. Yeah! Salamat sa guesting and effort, Sian CK. Yo! Thanks!